three dimensions of faith. Una, believing, na nagatuo ka. Ikaduha, doing, na nagbuhat ka. O ikatulo, trusting. Mag-uba ning tulo aron matawag ang imong pagtuo nga genuine. Tinuod nga pagtuo. Na gini siya nga sa imong pagtuo nga naay manluluwas, nga naghatag na to ang Ginoo og kaluwasan, mubuhat matag maayo. Kaya naman siya isugo. Kung sunod mo kanako, sundan ninyo akong mga sugo. Mag-uban mo na. Kung katong sugo nga gihatag sa Ginoo nga mo imo kapaluwas, imo nang gisaligan, imo nang gitras nga kini kung gibuhat mauni ang makapaluwas kanako. Naa nang tulo mga igsoon ko na ni Kristo. Dili kay pagtuo lang wala nay buhat, di na tinuod nga pagtuo. Ang tinuod nga pagtuo ana ang tulo, no? Gitawag na three dimensions of faith kun sukod sa pagtuo, no? Muna siya believing, doing ug trusting. Naaman ni sa Biblia mga igsoon sa Hebreo 11:1. Gi-explain ni San Pablo naaning tulo. Unsa kuno ang kahulugan sa pagtuo? Mao kini. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman o dili nato makita. Unsa kuno? Ang pagtuo mao nga may pagsalig kita. Unsa ni pagsalig? Trust man ni. Kita sa mga butang atong gilauman, butang atong gilauman, mubuhat ka, no? Mao na siya. Doing o dili nato makita. Kaya dili nato makita. Mao man ay pagtuo. Faith man na, o man kita sa Ginoo. Pagtuo ta niya. Na sa ebanghelyo ng tulo na sa sulat ni San Pablo ngadto sa Hebreo 11:1. Kung naani mo ng tulo, tinuod na nga pagtuo ang nahuktan sa imong kasing-kasing. Muna'y una nga madawat ato ang kalawasan pagtuo. Ikaduha kining grace, pagdawat og grasya. Asa man to makuha ning grasya intan mga igsuon, no? Naa sa 7 sacraments ning grasya ato ning makuha. Kay kung dili ta mosunod sa 7 ka sakramento, dili ta makadawat sa sanctifying grace kun grasya nga makasantos. Unsa man ning 7 ka sakramento? Una, bunyag. Kaduha, confirmation. Katulo, muyukares, kung diskutan og ganiha. Kaupat, kumpisal. Kalima, holy matrimony nga kaya makasal jud ka. Dili gyud ang kasalang sa banig, kaya makasal ka sa simbahan. Unom, anointing of the sick. Ug ikapito, holy orders, no? Muna ikaduha atong pagadawaton ang grasya. Una, pagtuo. Ikaduha, pagdawat sa grasya. O kining ikatulo, pagbuhat sa maayo nga buhat, no? Good works. Mubuhat gyud ta kay nganuman David tayo usa ka dato nga miduol ni Kristo nasa San Mateo 19:16 ngadto 20:30. Ningon ang usa ka dato maayong magtutudlo unsaon man ako nga maangko nako ang kaluwasan. Basta may tubag ni Kristo, buhata ang akong mga sugo, no? Usa tubag sa bata sa mayo batanon nga dato. Iyan ang nabuhat ng napo kasugo nga perting lisura na. Kuy tawo na siguro nato karong panahon nga makatuman ang 10 commandments. Kinalisura na kayo ng napo kasugo. Pero unsa may tubag sa batanong dato, sukad siya pagkabatanon pa, bata pa siya, yan ang gituman ng napo kasugo. Ingon sama si Kristo, mingon ba si Kristo nga luwas na? Wala, no? Aron kang mahingpit, ibaligya ang imong kabtangan ug ang halin niini ihatag kini sa mga kabus aron makabaton kag makaangkon nimo ang kaluwasan nga gitagana sa Ginoo. Di ang dato intaw nangaot kay dato man siya kaayo nga ampon niya iya nang ihatag, no? Ang punto ni Kristo nga mo-share ta kung unsay atong nakabot nga mga grasya, mo-share ta sa uban nga nanginahanglan. Muna mubuhat gyud ta og maayo. Daghan man kaayo panahon nga nga gihawag ta sa Ginoo nga pagtabang, no? Good works mao gyud nay ato ang buhaton mga igsuon ko ni Kristo. Kay ang atong maigsuon lagi di lagi intawon mo kuan wala pa may buhat, pero imong basahon ng Santiago 2:14 kama 18 kama 26
nga ang pagtuo kung walay buhat patay, ingon nga ang lawas kung walay espiritu patay usab kini. Muna nga mubuhat gyud ta mga igsuon kay kuan na ba tayo nagkamatay na to, hukman mata sa Ginoo, kanang gitawag og individual judgment unsa may imong gibuhat dinhi sa kalibutan. Sa final judgment bitaw diya sa suwat ni San Mateo 25:31 ngadto 46 mingon si Kristo kadtong mga gisalikway sa Ginoo. Kamo mga gisalikway sa Ginoo, pahawa kamo kay didto pa ko sa kalibutan, gigutom ko ug wa ninyo ako pakana, giuhaw ako ug wala ako ninyo paimna, nagmasakiton ako ug wala ninyo ako atiman na, daghan so anso. Ingon sa man mga gisalikway sa Ginoo, no? Sa unsa mang pagiha nga ingana ka Ginoo sa amoa, no? Nga nagmasikiton ka, gigutom ka. Ingon ang Kristo, kung unsa inyong gibuhat sa labing ubos ninyo nga igsoon, inyo kanang gibuhat kanako. O gitawag niya katong mga gipanalanginan sa Ginoo, dali kamo mga katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Kay didto ako sa kalibutan, gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug ako inyo akong gipainom, nabilanggo ako inyo akong giduaw, dumuduong ako ug inyo akong gidawat, no? Ingon sa to mga maayong tao, sa unsa man pagiha Ginoo, nga na kasabay, no? Nga dumuduong ka, gigutom, no? Kung unsa inyong gibuhat sa maayong pagbuhat sa inyong isig kataw, inyo kanang gibuhat diri kanako. Mo na tong buhaton mga igsoon, na nakatuman na kay kita mga Katoliko. Bitaw, kana lang piyesta oh. Di ba og piyesta? Halos man tanan tao makakaon ug nalang kita ikapiesta na ba diay kuan na kita raman gipakaon na to ang gigutom, di ba? Na tanan anang piyesta mga igsoon ko diha ni Kristo. Bro, na oy kita ra gyud nakatuman anang Mateo 25, no? Kita ra gyud mga Katoliko piyesta man. Halos gud tagabuan na piyesta, halos pa taga-adlaw na piyesta, labi nagmayo. Kita ra gyud nakasunod sa sugo sa Ginoo. Mo na nga ato dung ikanabuhi gihapon, no? Ang maayong mga buhat, no? Mo na pagagi sa kaluwasan, no? Kay mo lagi na Hebreo 9:27, hukpan ta sa Ginoo, pinaagi sa atong binuhatan, maayo ba o dautan dinhi sa kalibutan. No, mo lagi na gingon nga wa may dato nga gaglisod o wala po'y pobre nga dili wala ikahatag. Mo na ipanultihon nga wala pobre nga wala ikahatag o wala po'y dato nga wala manginahanglan. Kitang tanan nanginahanglan pero pwede ta nga mo-share ngadto sa uban nga nanginahanglan kay sugo mo na sa Ginoo. Naabito na sa panultihon 19:17, kung nagpahulam ka sa kabos, tablara nga utangan nimo ang Dios ug ang Dios mobalos kanimo. Mo na mga igsoon nga mutabang ta kung naatay ikatabang, no? Muhatag ta labi na gyud ning pagsangyaw dako na kayo ning katabang kay aduna po mga tao gyud nga wala gyud taon masayod. Wala po nila diha silang pamilya nga wala magunahuna, wala nay pangginoo, naman na daghan man na. Pero nagiuban yun nga didto ra sila nakapaminaw sa sangyaw ug nakabati ug sila nagkinabuhi og matarong. Usa ni kapamaagi nga daghang tawo nga makabig pagbalik sa Ginoo. Daghan kayo mga makasasala nga nakabig yun, no? Daghan na kayo galing mga pastor nga nabalik tungod lagi ning pagsangyaw sa kamatuoran kay pagsangyaw mao ni pamaagi nga kita maluwas, no? Ya, kinahanglan buta mula hutay. Kay mula hutay ta kung dita mula hutay mapildi man pud ta. Mateo 24:13 nga mula hutay gud ta mga igsoon. Ingon na mga igsoon nga buhatag maayo, simbata, sundo na to ang mga sugo sa Dios ug sugo sa simbahan. Mao nay sugo sa Ginoo. Unya mingon diri sa Filipos 3:12 ngadto 14,
nga si San Pablo nagdagan siya padulong sa daganan kay mingon San Pablo, bisan iya na ako ni Kristo, wala ako magpasabot nga naangkon ko na ang kaluwasan. Hinunuwa, nagdagan ako padulong sa daganan aron makamot nako ang ganti nga gitagana sa Ginoo alang kanako. Muna nga walang hutay ta, no? Bisan pa og naay mga kalisdanan. Ako sa akong kinabuhi, dako kayo kong kalisdanan nga miabot sa akong kinabuhi, dugay kayo ko nakamubon. Hantod karon naagya po na ako, pero imbalik ko ron nga madasigon gihapon na dako kayo kong naigo sa akong pamilya, no? Dako nasakit akong asawa nga grabe nga sakit. Nga na padayon lang gyapon ko sa sangyaw kay sugo man sa Ginoo nga magdaganta padulong nga mo'y ganti nga gitagana nato sa Ginoo. Mao na mga igsoon ko diha ni Kristo. Nasa Filipos 2:12 nga work out your salvation, paningkamuti ang inyong kaluwasan, no? Mao na mga igsoon nga ato jung trabahoon ang kaluwasan, dili nga igor ta pahayahay ra ana o may problema nang pahayahay ta, pero ato yung gahinan ang pagsimba, pagbuhat og maayo, pagtudlo og guidance atong mga anak, labi na itong mga anak, no? Nasa mga Facebook nga grabe mga bata ron pangulatahon ng mga inosente. Suspahita kayo gyud, sakit sugay na o ikaw mo ay nahintungdan ni ana nga kinsa may sayop na dili man sayop sa mga kabataan kung wala ta magiya mga ginikanan. Sabi na Facebook bago ron nga patong bata uno na kumatos siya sus niya gikulatar as mga estudyante kung ikaw amahan na kita na unsa may mong buhaton, di ba sakit kayo nga na kung may guide na ginikanan mo ay guidance may mo guide anang mga bata na to. Una nga kinahanglan yun magsasangyaw ka, sangyawan nimo una ang imong pamilya, di kay ikaw ra nya tung adlawng Domingo ikaw ra po'y mo simba, yung mga anak di nimo pasimbahon, kamong tanan simba dadoon ginato ang atong mga anak buhat og maayo pagkinabuhi sa grasya kay maunay pamaagi sa kaluwasan. Kining tulo, no, gibalik ko na ho, faith, grace ug good works. Ingon ana mututag mosalig sa Ginoo nga dunay manluluwas sa maabot na nga panahon. Ikaduha, pagpuyo sa grasya, pagkinabuhi sa grasya, pagdawat sa pito ka sakramento, ug ikatulo magbuhat gyud tag maayo mga igsuon kuda ni Kristo. Buhat tag maayo.